Si Juan ni, sa imong mga napilian, piling nimo, mawan ni, ay palipat sa kaamaw ani o para di ka mawani, patyon sa kuning kanahan para sa imong listahan mawa ni game. Pamilya nga linya, matik, kaklaro at umigo, akong gibalik kay mautoy ni Tagus mismo, kay una sa tanan sugod palang wan giri may nakang mutoy intong ni tapos nimo. Kaysa mga wa nakahibaw, gabate lami ani sa BSK, takarag saba-saba, gakata-kata mo dyan Leo sa flip top, makatawa kas pagkanga-kanga. Pangyaging tuig pa ako ni Gipildi, wa kalusot ang wan kay banga. Wa gani magsilbi sa 1 week prep, aning 1 month pa kaha, kaysa tryouts di patay ka. Kagahapong wa kakadaog sa kung mga sa unang bara, samot na sa tuhna karon 1 akay tsansang mo daog sa unang bara. 1 anay gana, 1 anay pag-asa, makagawa sa pagkaluser nga 1 ay sama, imong pangan, napuruhan, ano naman way ikya sa kong gun burst kay mailaka, nga tirahon o puruhan kay akong 38 binagsa. 138 di namol ayaw og katingala, kundi swertres nga rambol kada gawas igo kabisagasa. Sa imong kabugo nakapangutana si Tata og unsa una ay kabalaka kay akong tiraron kay sa o nahagbay ra tikanggi kung baway kalahian sa o nakaon kaduhaan ilos palang huwan kay mapildi ka sa una.